Hello guys, majong hapon natong tanan. Hapon na ron guys kay kuan gikan ming ati Flor de Lisa sa Tagbilaran dito Miss Hall of Justice kay na si Jay gitiwas og asikaso. Unja. Laoy man padog kanang si jarang isa ang ubanan kay nagmotor mami ja mong motor gibilin na daris bay nila mayor. Di mayor nga Rosalie guys, mayor nga among mayor dari sa lungsod. Kay ila na magsakdanan na magsakyan pag ato na magtagbilaran dya. Kuan. Gikan pa ko nagsundo ni Lixian, manang nakahagad na katugang na, kadong singat pa ko. Kinahanglan jadi ay si Lixi sundoon kay samot na karon grabing bugatan na isang bagay na libro. Na grabing bugatan na kaso. Salamat kong Ate Ali kay si Jamoy naghatid ni Lixi ganiha sa eskwelahan buntag kay alas 4:30 kadlawon. Nilarga man ming ati sa jo lagi mi mo pag uli na marong alas 4 na timing puting panggawas na Alexi magisundo na diretso kinahanglan did si sundoon kay di anay upat ka libro nila dagkadyo ja pila ra taw buktan dari ang anak pila ra taw buktan dari ang anak ja magbaklay ladyo po ja upat ka buok dagko na libro ja. Upat ka libro, wa pa labot agwalo ka notebook. Jadi pa jud kuno ni mao nga libro guys. Na una-una pa ning upat. Mao nang kinahanglan jud ang anak nga maghatad sundo. Pwede ra pud siya magbaklay pwede udto. Pwede dapat ni siya pabawnon pero di man jud siya mobawon. Kay gusto man jud siya mouli kada teng paniudto ja. Abot sa mga gilakaw ron day guys ug gahapon. Kuan. Atangi ra man ning vlog ni Ate Flor kay murag kuan si Jaray mag-explain ato sa hang vlog ug unsa jay hinungdan sa among mga lakaw basta kay nakaabot ni rong adlaw sa Hall of Justice kay jay guys kasong importante gihapon ja grabing kapoya rong adlaw ja mobalik pa ko og karon mobalik pa ko jag police station kay napo ko ihatod kay sila ipamalihog ni Ate Flor de Lisa kay sila muuli man ron sa Valencia kay ihatid si Nini og si Boboy. Og nakaila mo ni Nini og Boboy guys. Itong anak ni Kuya Mario. Ihatid ni Ate Flor de Lisa dito sa Valencia kay ato sa sila magpudyo. Ya. Talagang pa asikasuhon si ate. Looy lagi ko man ang gitabang-tabangan kay og magsigisag sa kay habal-habal. Mapurdoy samot. Medyo man ang motor kay igo ra man gasulinaan. Taghuat sa pud nga pa ko nakakuag trabaho. Mas pati makatabang patang ate kay na-stress na po si Jang Maadyo. Yeah. O gusto mo makakwas pangitabo guys ko natura man nawata sa vlog ni Ate Flor. Kay ako'y katungod mag-vlog adto. Kay murag lisod jud ka adyo. Luoy jud ka adyo gilahang kaimtang. Kuan tay Jang notebook. Pilipino. Araling panlipunan. Edukasyon sa pagpapakatao. Sa naol pagpapakatao. Let's begin reading in English. Kuan day guys. Nga do day kog pasensya sa mga napangot na kasuko na ho sa mga na replyan na ho nga nang bash na ho. Pasensya mo naka-reply ko. Kuan kanang nay og unsa man inyong pagtuo or kuan na ho bahala na. Ginaon na nasayod sa tanan basta ako nangadto na ko pasensya og naman may mga kapangat nja about niliksi og sa isahang papa wa na koy kuan ato sa wa na koy time ditong makipag samok-samok basta gahaa karon importante na nanaho si Lixian nja sabron focus ko sa aho ang kagalingon og samot na ni Lixi nag-inom kag vitamins ron. Nakadong singat man ka, oy. Diya, tara mong buhok pe. Diyan sa magsidaan pamahabe, nagbilin magugatong kuan. Dilata, ano to? Gisadaan mo? Manina. Buntag. Buntag kay Piplog. Paniod to? Kanang kuan. Nilaw uy o kanang pinilito isda. Very good. Mukhaan dig nila, uy. Diya, kuan. Nakalimutan ko sa istorya. Malagi to guys, pasensya na mo kay nga pa usahay nga
aw kita man jeng tanan di perfecto pagkatao, masayop man gajud ta, na magitay mga na magajud tay mga sayop, di man kita perfecto pagkatao, pero kana pong uban nga hindi pud mahusga diretso. Na may niingan nga kuan ko no, garabi ko no kung batasan mo ko nung gibijaan kung Mariano kay kuan, ara ko nung gitamay-tamay sa una. Ay hinan. Kana man gud ako sa mga tao bitang nga wa na anad sa mga inistoryahan. Masuko jud, pero sa mga tao nga naanad na na malain pa sila. Kaning aho amar mo gid ni aho nga napay pagka manunuway pag marijo dak para mo gani kanang nay makuan gud ta ba magjaga-jaga magupitag panagsarong mawa pagatang problema, pero naiban nga kuan maninaud pud ba. Pero okay ra na kaya lang gi pakuan. Og si Lexi wa na madyan na bawali sa cellphone, og unsay ko si jahang papa bahala na sila, di na ko manghilabot. Agha ara wa na ko nagkinahanglan og sustento og naihatag didto na ni Lexi, di na ko sikat-sikat sa pud nang hatag siya kay wa magpug ko ning hawid si jahang kwarta nga buaw pod buyag. Kuan didto mas ahang auntie ni Ate Ali man ato man dyan magpada kay sakad lagi hang katuhang gi-black dyan. Kung naihatag di dawato ni Lexi kay para man pud na ni Lexi, pero sa pagkakaroon di sa ko di sa asana di na ko gusto og samok kay katong natukog hagna wa magud kato man kung natukog hagna guys, wa dito sa among sabot nga naingon siya nga naaagbaji, wa dyan ni ingon agaragad ng ingon niya nga mupahawam ko sa bata, pero kanang di ko gusto nga naaagbaji kay di sa ko gusto nga ipakita si Lexi or ipaila-ila. Moabot ra man as time, pero kato din nga time nga birthday ni Lexi, wa pa ko gusto dato nga maila-ila ni Lexi agbaji kay pila pa kaadlaw gikan si Lexi naghilak tanga dadto lagi dadto nay nangado si Lexi kwarta unsa niyan si ningan papa nga way kwarta, pero nagbungga og Jollibee nga na naghanda unsa matong na nasakitan si Lexi og naghilak. Di sa ingan nga wa ko nakamove on para ni Lexi. And sa uban wa mo sila kasabot nga ako kuno nagsilos wa ka move on nga na dili kay wa mo kasabot wa si Mariano nag-ingan og sa tinuod nga na day agbaji kay nag-ingan pa sa tinuod dili jud na ipahawam si Lexi. Bahalag marhi siya sabay pre siya mo sabay makakita ni Lexi, pero katong kuan wa siya nagsaba. Mao nang ahang gikuha diretso si Lexi dato pagkahibaw na nga adjang gikuha si Lexi uli na wa ko kapugang mo tong nang pinabagay mig istorya. Hindi gingnan pa kog laparohon kuno ko sa resibo nga gipada ni Mariano. Ang gingnan ilaparo kay kuan dako ra babuyag nang ijang ipada kada buwan. Di ra budget pud kada buwan ing kada buwan. Napay mo agi pag duha ka buwan ay sa mo pada last pada 500 Wa jud ko na mutbot bisan pagpakitan mo sa resibo. Wa ko na mutbot kay nagresibo na ani Ate Ali. Last ni jang pada nagpajika siya og 500. Bisan pag ang ipang screenshot ng ilang mga gipang pada, wa ko na mutbot. Kay ug ako pay respeto hagbay nako nagpa DSWD, pero napagapon ko respeto ni jag kaluoy bisag nga na siya na nga wa na respeto. Ara gapon jang ipasagdan, pero moabot jud ag time nga wa mukha na mapangot na jud ko mawad na jud ko respeto. Pasensyaan na lamang gajud. Agahara gajud is maluoy ko ni Lexi. Kay di ko ganahag samok, di na ko ganahag samok maluoy kong Lexi. Di ba be? Bahala na mo ni papa ug kamo magkununta kay ha. No. Bahala na mo magchat-chat ni papa kay mag-work man si mama. Kamo na magbahalag magchat-chat ug makasignal ka. Nga wala ko nimo. Kinahanglan man mag-work si mama. Asa man ka di mag-work si mama, wa ko ikapalit sa imong gusto. Mag-school na ka, wa ko ikapalit sa imong mga gamit, pili. Mag-work si mama. Di? Mag-work. Mag-work lagi, big girl naman good ka. Good girl naman good ka. Makasabot naman good ka. Na? Kung trabaho ka, kasama nakadug. Si Ate Bingbing. Ni Mama Ali.
Hindi si Mama, ayaw nga na. Si Mama Ali maghatag nimo sa school. Hindi maghatag na ko ni Mama Ali kay di man pudlali magbaklay. O girag ni mag-drive sa motor. Hindi bugat na ra ba ni imong bag. Eskwela. Pwede raman imong bag ibilin kada palis be. Di man ni mawa kay naman imong ma'am dadto. Imo ra ni ibilin kay bugat ka jo magkabiba kas bag nimo ja balik na pud. Ug pero naghapon di na pwede nimo ibilin og hapon kay kuan man ka isa na assignment man ka kada gabi eh. Sa palis na ni pwede nimo ibilin. Magsundo pa ko nga tibingbing ron. Kay arte di naman goy. Nay! Hunay! Nay! Nana may bonggo na nganong di man si Bingbing mo sakay. Wa kay baw gahapon ra na kay baw. Nagchat na kay baw lagi kay gahapon ra. Gahapon ra si Jana kay baw. Di ko no dyan mo sakay, ang gichata na nga, kisigisakyan, yung sakay bas bungko, yung ngagwa, nagbaklera ko no. Andiyan sa ama na, nana no ipre nga. Nana no ipre nga, kasakyan, di na mo sakay. Arte lamang gajud. Gusto ba service-service? Mado maglibre ng gasolina. Sinanay. Gisugor ba kung kuya Mario nga pa magdakop ko ng manok dadto ihawa na to. Naaman day kunoy dagko nas lubi ng hop. Di kuno tumautong gagmay na kunoy dagko. Nang krek nas nanay mga manok nag-iti-itis sud sa kuan. Sud sa sala. Wa assignment be? Asa ra mong assignment nga imong ansiran gabi og na perfect ba be mutanos mama. Parang malipay si mama mawa ang stress. Ay, so many problem in the world. Nana, kanang blog. Wow, very good naman nagipod ka, be. Oh, very good na po diyang suwat. Ay, the suwat, diyang answer. Perfect. Asa man nga blue, be? Kana. Mo ni ang mga assignment. Asa mag-imukuan. Pang tiguman yung mga nga perfect nga score, be. Asa man itong mga assignment ka, be? Kaya mo tanaw kung na perfect ka. Naan na. Color. Violet. Orange man to. Naan eh. Ang sa'yo mong gibawon ganiha. Agdat smell mo giinom. Nadidaklit. Nagsud lagi ko dari. I-check lagi na yung tanang bagay. Nagsud ko ganiha before ko ning lakaw. Sa mga assignment be kay naroon na kay wrong isa. Pero okay ra na. At least isa ra. Kira na. Yung assignment ni mo wrong ka isa. Mayo, taro nga yung mga notebook be kay nangagumot-gumot. Pag-ataka dyan mong bag be. Excuse me. Ngayon ako mag-vlog ron kay lain ang lawas kay gidugo ko anadaga ko suga ka ang dugo. Kanan bato gali kay panab na tanap tus tuglaran dari pakusbay sakto jud padung kumulargan di nga daga pag maradya. Hindi, manang ko ano, dito ko mag-vlog, sayangan man ko. Ate nga vlog kay sayang. Diyan, mara na yung vlog guys sa akin, mukha pa kong bingbing dyan. Dagang salamat sa inyong pagtanaw, o sa uban nga mga nang bash na nga, ang na komentan, pasensya na mo kadyo guys, tao raman nagputang magkamali. Pasensya na mo dyan, salamat kadyo sa mga sawang nagtanaw sa mga vlog. Diyan, at tangiran ninyo sa vlog ni Ate Flor o sa gadid itong hinungdan. Nga na ito Miss Hall of Justice. Diyan, marami guys, salamat kadyo sa inyong pagtanaw. Bye! God bless natang tanan. Mwah.